Suspenso si Cebu City Mayor Michael Rama sa Ombudsman og unom ka buwan tungod sa gingong paglisod-lisod nila sa upat ka mga empleyado sa Cebu City Hall nga gipang reassign og lain nga mga department og dugay kayo gipang sweldohan nga niabot pag napo ka buwan. Sila si Mayor Michael Rama, City Administrator Attorney Colin Rosell, OIC Head sa City Assessor Dr. Maria Teresa Rosell o lain pa lima ka mga official sa Cebu City Hall ang gipaubos karon sa 6 months nga preventive suspension. Base sa resolusyon nga gi-issue ni Ombudsman Samuel Martires, siya nagkanayon nga doon na siya nakita nga igong basihan, igong sukaranan, igong rason nga ipaubos sa preventive suspension si Mayor Michael Rama for the complaint of a grave misconduct and conduct unbecoming of a public officer o conduct prejudicial to the best interest among others mga kabombo. Dali asagaba, no? Mutuo na gid ko gingon sa mga katiguangan nga ang luha sa mga kabos makagaba. Kinsa may makaagwanta anang napulo ka buwan sige og duty unya wise will do. Sige ang trabaho, wise will do. Mayo gani kay nilahutay gyud. Mayo gani kay milahutay gyud ang upat ka mga empleyado bisan wa sila'y sweldo. Atol sa interview sa mga beat reporter kaganiha, mga beat reporter sa Cebu City Hall, gitawagan si Cebu City Mayor Michael Rama. Phone patch. Matod pa sa mayor nga wala siya'y kalibutan sa preventive suspension nga gipagawas nga kamanduan sa Office of the Ombudsman. Matod pa sa mayor, how can I be into a preventive suspension when I have not received a copy of any complaint? Nganong naaman siya preventive suspension nga wa man kuno siya makadawat og kopya sa reklamo aning upat ka mga trabahante City Hall, mga kabumbo. Matod pa sa mayor nga wa daw siya nakadawat og kopya sa reklamo. Ang mayor murasad siyag uwak. Sige lang gawa, murag uwak ang mayor. Mga kabombo, nakinumdum ko sa nakalabay nga buwan nga nag-press con si Cebu City Mayor Michael Rama dito sa Cebu City Hall og matod pa niya wa siya masayod nga gipang reassign di ay sa laing department ang upat ka mga empleyado gikan sa City Assessor's Office. Matod pa sa mayor nga wa siya masayod nga napulo ka buwan wise will do ang maong mga empleyado. Ang mayor mura na po siya og si Poncio Pilato sigilag paghinaw nga matod pa niya wa kuno siya kasayuran. Ayaw kung ingna nga nagbuot-buot na imong mga sakop dira nga walay po pananghid nimo nga i-reassign ang upat ka mga empleyado ngadto sa lain nga mga department. Nakapirma man gani ka mayor sa ilang reassignment o nya wa nanoon ka kahibalo? Kung mao man gani na di na gid na mao, mura ka giluto sa imong kaugalingon nga mantika sa imong mga sakop. Sige kag panghambog nga abogado ka o nya na kay 52 ka mga trabahante nga mga abogado diha sa Cebu City Hall. Base ng tuo ka nga makabalik pa ka diha sa Cebu City Hall. Sa akong nahibaw-an, murag tuloy-tuloy na ni. Napailain nga suspension order batok nimo. Kay daw man tingali ka nga giuwan kag mga kaso. Napatoy kaso nga nepotism, pending pa. Napakay kaso yatubang pod nga katong i-file ni Attorney J. Dalus, ang chairman sa MCWD. Napatoy kaso nga gi-file ang kadagkuan sa CPA. Basta kay si Mayor Mike Rama, giuwan siya og mga kaso mga kabombo. Ni resulta gyud no sa iyang pagkahambugiro, sa iyang pagpagarpar, murag sa paminaw ba nga siya nay hari sa Sugbo mga kabombo. So ni resulta na, ang luha sa mga kabos makagaba gyud mga kabombo. Kaya ang kining nga upat ka mga empleyado nga napo kabuan nga wala na swelduhan, nagsabaw in taon ni sa ilang experience nga gipiit sila og maayo sa kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo. Di ay duha ani mga senior citizen na 35 years na sa ilang serbisyo isip mga trabahante sa City Assessor's Office. Kato ato na interview si Sybel Ann Ibanez
18 ka tuig na sa lang pagpanerbisyo mga kabombo. Unya, wa gyud sila masayon kung asa sa lapita na sipyat or nasayop o ganong gilisod-lisod gyud sila og maayo mga kabombo. Daw sa nag-power tripping ang mga sip-sip nga mga empleyado ni Mayor Michael Rama mga kabombo. Gitripan og maayo ang mga empleyado diha sa Cebu City Hall. Tan-aw nila nga wa man ni makatabang nato sa nakalabayng eleksyon ato ning lisod-lisoron. Mao man ni style diha mga kabombo. Og tan-aw gani nga tuwa mga speakers didapig sa nakalabayng eleksyon, regular man ka di ilabay kag laing department, lisod-lisoron ka hangtod nga muundang. Mao ni pamaagi diha. Apit-on kag maayo tamang ginawa mga kabombo. Kamusta naman imong pagarpar Mayor Mike? Kaya pa? 6 months man kuno ka masuspenso. Murag tuloy-tuloy naman ni. Ay ko ina nga magsabaw-sabaw na pud ka atubangan diha sa Cebu City Hall. Ay ko ina nga mangayot na pud simpatiya nga to karos mga tao. Dios, bingon kag wa ka kabalo nga giri assign sa laing department ang upat ka mga empleyado ni pirma manggani ka. Mura ka maggilayasan sa mga saktong panguna-una. Ni pirma ka unya wa ka kahibalo.